Lah hinaya gid mukhaon eh, hinay kay mukhaon. Ay sus, waji kat salin-salin. Libre oy. Alam do kay libre oh. Pildi ron. Yes, saray day pildi ba? Buglok mo. Buglok mo kalaki. Betong time mo? Basta makita naman to sa review. Pamawahay ko to. Tayo na po makatila ugi na ni. Ano garon sa Uraya. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong mga nanapudlo. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong gipangita na pudlo. Sa impangita ni mo sa 2,000 years later. What's up sa inyo mga kabingka, no? Naanay karong mga panibagong ito ng mukbang challenge. Ang mensahe nako sa mo numil. Kaya ang kuana mo is ito ang ice cream mukbang challenge na dito kay Gumil Karyon. Duha ka bukang half gallon of ice cream. Okay? So ang time pakita ba amdi? Para makita So isa dire ang kutsara plus kami ice water okay. Wala mineral. Okay. So stars begin. 5 4 3 2 1 go. Sus kahinay. Munay kusog di mo mak. Dati na. Utong daw. Hinayo eh. Ano challenge sa'yo to? Sipura ni ba? May challenge. Ay, hinayo mo hungit oy. Unsa man eh? Hinay man kayo. Daw. Muna na hagit-hagit sa kuha. Biro itong niagi man kayo niya karon. Sus. Napapildi lang itong niagi kay nakalitan ako ba? Karon. Bago mo kay challenge nun mak. Nang eh. Kaya wag nang ay. Naong sa kapildi ho, no? Nayam usap, oy. Ang time niyo makot na ako, mak. Ito pang 1 minute, mak. Muna, di ka pokus usap, oh. Ano dyan mo kung sa una-una, ano mo nakapildi ho na ka ba? Nadi mo nga na tayo. Time? Gago. Tawa. Tanawa yung time mo, 1 minute na. Grabe, wapay katunga. Grabe, kahinay. So na. Ang ice water. Bugnaw pang ice water, bugnaw pang ice cream. Kurog imong utok na mak. Musamot na mak. Mak, musamot din imong ginatago-taguan ra mak. Nanay buslot, gibuslutan pa. Naw sa nisuyap daw. Naw sa kapilduhan daw. Naw sa kapilduhan. Nagtuog mo daog. Lami ang hungit sa kapilduhan oy, imong time mo, time. Ano yung time guys? Nya mo pa din nahurot. Grabe sa kapildihon ay. Katabag na mak. Grabe. Ilan makaya mak kung ayaw pugsag di makaya. Dawat tagapildihan ra. Ano man? Lami nga ice cream kayo. Lami niya hinay may kamukhaon. Papaspasay madadari di man ta palami ay ice cream. Ang time niyo 2 minutes. Daw. Luya jadi wag naong mak eh. Nang. Nang sa kapildihan no. Basta karon ako makabalo. Grabe kurog imong utok ka na mak ba? Musamot ta mak. Mak, musamot jud na mak. Kurog imong utok mo. Daw. Mak makabuang ba na mak? Mak, makabuang ba nang sobrang kabuang? Makabuang kung wa kay kapalit ani. Pero nagpalit magkabuang naman lagi na. Naong nakapildihon oh. Wala dyan ang mga kapildihon. Awayan tayo mo. Kapit na 3 minutes oh. Dawat yung kapildihon dyan.
Grabe, wala juga kahulat dato sa yung balay. Diri juga sa lasang mak, no? Grabe jud, oh. Kalasangan, no? Mani, daw mo rin mag-shoot. Ano man? Ano saan palibot na to, Dre, oh? Sa'yo, gwapo, Dre, mak. Ambyo, mak, ambyo. Ambyo, nakapildiho na ka. Ay, uy, kapildiho na. Ano, aggressive, di ba? Agresibo kayong kapildiho, no? Sabi ko, yun ba? Oh, tara mo, tayo mo. Tara mo. Tama. Bayon siya. Kapildihon. Napakay pa TikTok og t-shirt. TikTok. Daw, sayo daw. TikTok. Katok. Iyo, TikTok katok daw. Kayo, nagkurkurog di utok ko. Do, guys, awa guys. Morning nang sa kapildiho do. Namaning kamot gigdaog bisang kapildiho na kayo. Salamat po mak. Partida na ko ay napo ko isipon ron. Partida na sa tika, nya mapildi ka. Tung niagi kay ako yung gipauna kay kabalo ka nabugnaw kayong bugnaw kay Bayon mga sana, di na palabot ka, ako gabon, siya gabon may magkuna, dapat na ako. Dapat lang. Siya talaga sa nang sa kapildihon daw. Oh, si katawa. Turog na mak, turog utok mak. Bugnaw kay mak. Unsa man to? Unsa ni tulo? Unsa man to? Kanyang bulingit ni ba? Unsa man ni suyop mo sipon? Agay. Da. Oh. Grabe usap eh. Di makaya mak. Tarawang time ni mo mak. 4 minutes na mak. Oh, tanawa. Dante da, mahurot ko ni. Mahurot saan paghurot? Uy, katunga oh. Oh, tanawa. Awa guys. Wapay katunga na. Wapay katunga. Tunga na. I-challenge si gabi. Kaunan na niya. Kantag bingka. Bengka. Ato bang, diri. Ato bang, kamera. Bingka. Kapildihon na ka. Bingka. Hasta yung pangita. No. Ka, pangita dyan sa kapildihon. Ay. Sukol-sukol sa ko dyan. Pildi rin gapon. O, challenge ni Mac. Challenge, Mac. Hindi naman ka mo smile lagi. No. 5 minutes lang, gago. 5 minutes o, tawa. Kurang ng utok, Mac. No. Tama na. Uy, swatter na po. Grabe, wajud ko ng mineral ba? Pemnon ko di mo kay swatter, Mac. Wala kay mineral, no? Daw. Nung, grabe, anad naman ni kagbugnaw, Mac, no? Di na ka mo kurog ba? Kurog na daan. Alangan, naong pa lang na ako. Kurog na. Ang utok, Mac. Freeze na, Mac. Gahit na kayo. Daw. Gipusin na ni, gipusin. Pusin na yung di ay. Matingala mo nga nung nyana si Mac. Napusin na yung utok na dili sa kagpuan. Gahit na kay siya. Anong time ni mo, Mac? Check sa time. Yung nasa kapildihon daw. Muruto na ako ng 2 minutes, Mac. Grabe. Tarong usap, Mac. Di na makausap og tarong, Mac. Gahit naman di pina, Mac. Oh, ang ginunitan sa kuha, no? Kutsara, oh. Wala na kanibao. Tama mo, oh. Piyong-piyong na kanina, makaya. Pwede ba ka mo surrender, Mac? Ingaw, surrender na ka. Wala dyan. Sukol dyan ka. Aun to karon unsa ka mo kuan kansawan putikan. Tanawa. 6 minutes. Tama. Note daw, tagkapildihan. Tara. Daw. Nang nasa kapildihan daw. Sabi kurog na dyan, di ba? Gahit na kayo, Mac. Mac, gahit na kayo. Kasang daw kay patulan ng mga. Grabe dyan kayo. Kagabi, pa rin mag-order ice cream, Mac. Ay, pagkagabi, rin mag-hinahinay kaon. Daog pa karon. Yeah. Kaso ba na yung adlaw? Uy, agresibo na kayo. Tara. Ito isang adlaw, parang hinahinayan mo kaon kung isang adlaw. Partida, parang may ingo ka sa partida. Grabe ka, Mac. Sige, panghagit sa kunya. Sige, kagkapildi. Taga-tagaan. Uy, kosong nga guys. Taka ka. Tagaan yung partida, Mac. Grabe, kahinay. Pagkan time. Tanaw yung time. Pwede na, dili tanawon, kipildi naman kadaan. Tanaw, gusto nyo tanawon ng kapildihan niya. Di naman katawag usap gani, Paggunit sa kuwan daw, paggunit daw. Pero pwede kuwan daw, itong primitive technology, Mac ba? Itong bata ba? Sige daw. Sundong ba ito ni mo? Ito. Ano naman? Kisa man yung tapang sa yung duha itong tapang. Kailan itong tapang? Akong pera kasapang kay wak ko kita nagkuhan sa alis. Nang mukbang? Ano naman? Wak may pagpalit. Kung report man to. Magsali naman daw. Anong kaingan magkuripot? Makaila din mo ito, Mac. Makita man mo. Salig naman to mga sponsor. Kisa si tapang? Kasi pangalan ito? Tapangan? Boy. Boy? No, makita niya, Mac. Musukol kasi, Mac. Nagito nga niyang mukbang. Sus. Gahip yung ito, Mac. Boxing ang Europe biya ito, Mac. Masing mabigyan ka to. Buang nga. 5 minutes. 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 5 minutes
UFC mga trada, di man boxing. Ay, UFC na ng TikTok. Ako na UFC ng TikTok ni mo. Sayawan na ni mo. Uy, ikog story siya hamak. Imong time mo? 7 minutes. Oh, 8 minutes na dyan ay. Sokol, magawag sila nagpaanan ni Kiko Matos. Kiko Kiko Matos, di mo to kabalo mag-UFC, patag-atak ka to. Ngayon ka, kabalo di ka. Ngayon sa. Kabalo di ka, mak. Nginon, mga ka, mak. Makitaan ni Kiko Matos. Nginon, sinuod yun na. Makitaan mo ito ni. Makitaan ni, mak. Magito ng sumbagay, makatingog ha, kawak. Musukol ka, ha? Di ba kakahurot ng ice cream nga niyo? Tawa yung time mo. Grabe. Tawa, nanawag ito kauban mak. Nga anak kakahinay mo kaon. Nya, manghagit pa juga bita pa kog Kiko Matos. Kaya ko dyan mo eh. Ay na, sorry yawon. Ay kung kuhan na dara kay kapildihon na ka. Pwede ko ka mo surrender mak. Pwede ko ka mo surrender mak. Katawa na lang, kapildihon. Ano dyan naman, kukan. Kukan ka mak. Magiro kay ka. Oh, mo na mo sa kulog boxing. TikTok ka kanina. Katawa-tawa na siya guys. Kaya wala na kaya balos yung buhaton. Sana, gahit na. Gahit na mak. Gago na, tukan ko, animal ka. Nakabwisit ka. Sabi na ko, pusong bato lang mak. Apil mo yung putok yung mak. Bato na po. Gahit na kayo. Ayos na mak, ayos. Ay, pakatawa. Oh may katawanan nun siguro. Ang naong yung katawanan dre oh. Ay, palayo dra. Kapildihon. Ang time ni mo. Ang time, tanong ang time. Yate. Dawat-dawat o kapildihan mak. Pwede mo ka mo surrender mak. Grabe diri ko sa bagnotan mapildi oh. Grabe. Ay, katawa. Inangutot. Guys, nagutot guys. Inangutot. Palumot na mak. Oh, TikTok, mga t-shirt po. Kasi katawa dra mak. Kablo mo atik-atik lang katawa kay kapildiho na ka. Di ka dapat kapildihan. Oh? Oh. Pula na kang mata ni mo mag-chill dra mak. Grabe, bugdaw na ka ng utok ko. Masig mo samot na mak. Mak, tama na mak. Di na mak, kung di na makaya, di na pugson. O ba yung mga, masig mga hospital kag pinahat ron. Sama na, tingog-tingog na, di na matingog lagi. Hinder na? Hinder na, di na mo tingog guys, tawa. Kahit kini mo. Suyop na tanan ay, so di na mabugnawa na. Bugnaw na kinigkalag niyo. Animal kang bisita ka. Animak. Kasukaon ko sa imong kalaki na. Pagkatawa yung ka. Mantay lang kasi ko makabalos ko ron. Yung makabalos pa ka. 10 minutes. Mak oh, 10 minutes. Basta sabot ha, pwede mo surrender ha. Gignan natin kadaan. Pwede mo surrender. No? Ito. Yaw eh. Ikuhan mo na mak. Kung sige, sponsoran lang ka na mak. Saan mo na yung ginitan na ice cream? Saan mo na? Di na katingog. Kabildiho na dyan. Grabe. Tik, tok, tok, tok. Tama na! Tama na! Saan mo na? Palayan mo na yung 11 minutes mo? Saan? Pusa na to. Grabe. Kahinay. Dilangan kayo nakukar. Sakit na kayo. Animal kang buwang ka. Grabe. Kahinay. Maglabad ang ulo ni Mac Boy. Kisipun ko Mac. Sagaan na nagpartida Mac. Grabe yung mahulot Mac. Uy. Dapat kapildihan Mac. Di na ako matingog Mac. Isipun ako Mac. Wala. Playtime. Basa. Basa ha. 11. Eh, ikaw lang basa niya. Wala. Tingay tik. Amalo mo baros di Mac. Basa. Basa. Ikaw lang basa. 11 minutes. 11 minutes, 13 seconds, .64. Ito 13 seconds, .64. Isa .64? Masa mo na 64? Umbot. Ha? Masa mo na? Pas lang. Okay na. Pildi na? Tanawa na ito orang imuha. Sige. Ako na po. Huli time ako. Pag mensahe na sa imong mga kuan. Oh, sige na. Partida. Uy! Asang timer mo? Tikasan. Timer pa rin ko. Timer din. Wala ingon na mag-timer din. Okay, pisita. Play. Play. Lah hinaya gid mo kaon eh, hinay gid mo kaon. Ay sus, waji kat salin-salin. Libre oy. Alam ito kay libre oh. Pildi din. Yes, saray na pildi mo.
Bugnaw kay Mak. Bugnaw sa mong kalaki. Iya sa libre. Betong time mo? Basta makita naman to sa review. Oh? Lami na kang libre de. Grabe po kay ka. Chat ako uyab. Ay sa nauna asa na mo uyab. Ang nauna ni mo dia. Saan mo na pagkuan? Dali man ko na. Lugi yung time nimo. Natok ano ka animal kang buwang nga ba? Buisit ka ba? Gina-ina daw niyo. Wow, hapit na hurot no? Grabe, hapit na hurot. Mabuisit ko kasi mga ba? Grabe, lami akong gipili, Mak. Na, ikaw rin nagkuha na. Kristal, magkabok flavor ani. Tay pilihan ani. Grabe po kay kay. Ay, motor. Di. Motor sing saba ba? Sino mo sabang motor Mak manunggan? Da. Di. Grabe kadaghan ni Mak. Di man yung hurot Mak. Yung ano bitong nagtuga-tuga kag kuan? Ilang time? Time, check down time. 1 minute. Pandam. ang naong yuwil. Grabe kadaghan. Dagan kagamay ana, igumpir sa kuha. Sus. Dapas dako gyud akong sudlanan. Ikaw gyud ang klarong tikasan dili ako. Ang naong gyud nimo. Oh? Ang naong gyud nimo, ang naong gyud. Padol-dol ya. Ay sus. Ano mo gina ikaw gipaduol ba nimo kung naongan na apis ba kumusuka na unsa ka? Ha? Grabe 2 minutes. Kasan mo hurot ako kasan kay kang buanga ka? Tik-atik kay ka? Dol, let's back diri Dol. Nguris back diri ba kay kapildon ko. Nawag back up ba? Mo kapildon Mak. Hmm. Ay mapit mo hurot to. Bala ka, pero kuan tingala man ta. Ang sipon Mak. Ha? Lima. Ya, surrender na ka? Dili oh, video trawo kadayo pa dan time mo. Nga ba ko apit na mo. May pagkalaw gipili da. Ikaw akong ipapili. Pili pa tayo ni Mak. Secret. Ilibre ba? Opam lang, opam. Di pwede i-on-air ni. Ano man? Basta. Lamig yung ko ano? Lamig yung libre. Ano gani? Oh, antay mo. 3 kape na oh. 3 kape na. Ya, mau pa na imong nahurot. Uya god nimo. Wala sa naginom is water oh. Buliba gina ko eh. Sa libre Mak. Dili giday kami inom. Dili. Masih libre rin? Ay, milk tea man ninyo? Muna ni pearls. Milk ni Mak. Yami day. Sa libre. Kung ano ni mo, mamahol. Ay, nagilingkuran na ako no? Kuyawan mo ka eh. Kabi lagi kayo? Pagkatibay lagi oh. Ngay sus, ay na diha. Ano man gina? Libre ba? Lamig na kayo. Idaw, ipakita daw unsa kalami. Idaw, i-test daw sa pagkaon na be. Gidaw eh. Dili, lamig kay dili day lamig. Way klaro ning bataring ka lamig nya. Pos unsa day mo kuan ni klaro. Di mo pala sa bung naong ibe. Kabe, lamig naong nga lamig ati. Okay re. Mukhaon ako dari Mak. Sus, way klaro na. Mura man ka nagmasag simento ana yun unsa man ni. Magwa gini kaon ba kasan kayo? Baka kami no. Atik to ka ba? Bangagi nagdako para klaro na gyud. Nakulaog. Melted na siya Mak. Kasan ka oh? Gana rin niya pagkuan ba? Di makaya. Na. Gabi masih mapildi ko basin na nga basin do. Iko mapildi.
Klaro nimo. 5 kape na oh. Pitong time nimo? Basta makita naman sa review. Iwan yung time para di ko mabalak ka boy. Wag mga 11 man to 12. Review na to niya. Sa video ra may makita ni. Ini aja na libre ay. Sunod lang muna ano kauban mo kung yani man dai. Dala gyud. Ay kapildi si Mamak. Ginan di ka dala jud ka kauban. Nani. Kadi ka Daw to napildi ko mak. Inam bitaw tay ka nga wa jud kay kaya kapon sa kuan sa mga. Ini ay. Mo gani oh. Oh, inay kay mukha no. Oh, pitagod kuan yun. Tindog na pug ka. Ano isa ko? Tama na na. Ini yung pildi ko. Oh, nagawak-awak pa kuya wagin pa dito. Nanawag, yawagin no. Yawagin mo kuan ay tirada eh. Ah. Grabe lagi oh. Okay, sinder. Pag sure ba? Ulo. Labad yan. Ulo. Tama na? Bugno na kay Mak. Tama na? O di ka po kapildi si Mak, sana kalibre ko okay na. Grabe. Ate o nag-expect na ice cream ang kaulo nun. Magsipon ko. Ha? Ano na ba? Time. Ay, wala pa, di ko masulinder. Dili, di ka masulinder. Nako kay time pa oh. Kasan juga ni buangan wa ingon siya mo surrender na diyan unsa. Sabi kini buangan yo. Ada ko na kaya marogi siminto ah. 7 kape na bo. Mo ko. Okay, ang time nimo. Na po nimo time. Nami ano sa iro mo ko ice cream ba. Sa hera de. Ano nimo bro na mag nag-ice cream mo? Oh, ang forma ba bro nag-ice cream mo? Yawo gini bataan eh. Ah. Ang nya. Time na. Sinder ako Mak. Hindi na, pag sure ba? Daghan kayo. Pero nagamay lang ba? Isa na, i-off na. Ang time na mo para kita na yun. Pero daog ko, tama 7 minutes. 7 minutes pero dagan kay klaro kayo nga ako gapon to ni daog, no? Mga kabingka klaro jud kayo nga ako jud kay to ni daog, di ba? Tanawang time. Tanawang time pa tawa to nga mas klaro dili man sa kuan nga hapit man to nako mahurot niya iya style tanaw. So klaro na kay ebidensya pagaminig time. Ay sos ay na dig kuan na gunitin yung cellphone. So pagaminig time. Ay na diha. So ang maingon na ni mga kabingka wagid ni kaya ni si Yumil Carrion ang mga shout out ani mga wash out. Kabalon mo ka asa ibutang. So atangi ang among sunod nga mga mukbang, no? Kakaiba nga mga mukbang sa mga lugar-lugar diri lang sa Katalunan Grande. Sige out. Ano sa kumak? Salamat kining libre ni mo. Invite ako sunod nimong mukbang makay. Mukhaon na ko. Ay, ito video na ako pero gibuang ba. Libre tayo. I-subscribe niyo ni Kiluwi gignaw para nanapog ko kuan ba. Makaon ko hun. Mak, salamat ba. Ito na Mak. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.